Magsagol ba? Pwede bang sagolon ang yawa o Ginoo? Pwede, dili. Kinsay mo ingong pwede, taas ang kamot. Kinsay mo ingong dili, pwede, taas ang kamot. Maayo kay na ini isa. Unya, ang uban nga wa mo isa nga sobras katunga, unsa man day inyong baruganan? Pwedeng sagolon ang yawa o Ginoo o dili? Wa mo'y gitubag, kay wa man mo muisa sa inyong kamot, giyawaan na mo. Nga naman, kay matod pa ni Jesus, tubaga lang yung oo o dili. Niya, kung wa gani kay itubag, pasabot, dili oo, dili dili, iya na siyawa. Bantay mo ana. O tagaan ta mo second chance. Kinsay mo ingon nga pwedeng sagolon sa atong kinabuhi ang yawa o ang Ginoo, taas ang kamot. Naay usa, tulo duha. Amay na lang na kay nitubag yun. Kinsay mo ingon nga dili pwedeng sagolon ang yawa o ang Ginoo sa atong kinabuhi, taas ang kamot. Daghan pagyud ang wa mo isa. Sige lang. Wap ana sila kaikiyas sa yawa. Dili pwedeng sagolon. Matod pa ni Jesus, kung mag-away gani ang usa ka panimalay, ang membro sa usa ka panimalay mag-away gani, malhugno ginang panimalaya. Hugno. Kumusta inyo mga panimalay? Wa mag-away? Mag-away? Hapit na mahugno. Karon ay kuan na gud, unsa may pamaagi sa kalibutan aron masulbad kuno kining mga bati nga kinaiya o sitwasyon sa panimalay. Divorce, separation, divorce. Ambot ug mao ba nay solusyon? Ano bang tiwason gyud bungkag ba? Tiwason gyud bungkag. Ana. Ang gingharian gani kuno kung mag-unay away, mahugno. Tanawang atong nasod nga nagsigi sa tag-away dinhi, ato mga politisyan nga sigig away, dili ta ka barog batok sa laing nasod. Isip nasod, isip mga Pilipinos, di ta ka barog. Ngano man huyang kaitang mo barog kay kita mismo mga Pilipinos nag-away. Wa magsinabtanay. Halingay imong tupad, kumusta imong relasyon sa imong silingan, Pilipino man na. Kumusta man, wa mo mag-away. Ha? Oy, bisan gani diha sa opisina, away man gani. Away, opisina, linibakay gyud. Dugay naman tang na-conquer sa laing nasod. Una, kining atong mentality. Nakuha na ta, tanawa, kasagaras mga Pilipinos, dili nun tanan, ang hunahuna, muabrod ko, kay tua didtong akong maayong kaugmaon. Naana sa atong hunahuna, gipatay na nato daan ang atong nasod, ningon na ta, anhikas Pilipinas magpabilin, patay ka dinhi. Ana, abroad ko, abroad, hastagod pare, abroad. Dadi ko mo abroad kadakos kolekta din para na to. Abroad. Kana conquered na ta. Ana. Niya unsaon na to pag alkontra ng mga nasod nga mo mudaog-daog nato nga gusto maganitang muadto sa ila. Wa na, pildi na ta. Ikaduha, in relation gyapon aning abroad, kinahanglan kamao kong mosulti og laing pinulungan. Kay kining pinulungan nga Pilipino or Cebuano or unsa diha nga nagunang dagkong pinulungan sa Pilipinas, labi na ning Tagalog, wa ni ayo. Bakya. May ginang stand up. Take your food.
Don't do that. Don't that. That's bad. That's bad. Nya ato mas bukid di man kay kamaon sa bad baya na, bad baya na. Ayan na buhata, bad baya na. Maning kamot yung in English. Awa na sa ato palang daang patriotism, ang ato palang gugmas atong nasod nga matod pa ni anhing Jose Rizal, ang hindi magmahal. Unsa to? Sige, sumpay na. Wala maging mukibaw dayan na. Famous ka na. Ang hindi marunong magmahal sa kanyang sariling wika. Sa to? Mabaho pa kaysa lata nga isda. Unsa na pagsultis Tagalog. Kay ang kani manggong pinulungan, tanawa ang mga nasod nga mga kuan kaayo, kana mga gitawag nato karog superpowers nga mga nasod. Kana bang nisikat gid sila ba? Unsa may una gid nilang gihiusa ang ilang pinulungan, dili sila mosulti og laing mga pinulungan. Og mosulti man sila, secondary ra gid na, least priority. Pero di gid na nila ilisan, superior gyud ang ilang language. Pangita mo mga nasod nga kanang lig-on kayo nga magsigig istorya og foreign language na adi ay. Pero kita usahay maglibog ta kinsa ning atong atubang sa man ni American, Korean, unsa hasta atong mga kanta, hasta atong mga movies ari na kita sa foreign kay kanang mga movies nga mga Pilipino bakya. Sige, lingya imong naong. Tanawa mga naong anang imong tupad. Naapil na sad na magpablan sa buhok, magpaputi sa naong, kay kining mga colors sa Pilipino, kining mga colors box Pilipino, kining mga kilay sa Pilipino, bati na, kiskisa na, ilisi ng color, ilisi na, kay bati na, bati. Wa conquered na ta. So in short, wa na gyoy Filipino nga gitawag natog tinuod or jutay na lang kaayo ang tinuod nga Filipino na nga igo na ta sa colonial mentalities and practices and cultures. Punan pagid aning social media karon nya daan natang huyang aning colonial mentality, siging tan-aw anang kuan ang mga culture na sa laing nasod mo atong gisunod, nahugno na ang Pilipino. Hugno na. Karon di na lang sa tas Pilipino, aritas pagkakatoliko. Kumusta mang atong pagkakatoliko? Sige, lingya imong tupad. Ing nakatoliko kan tinuod? Nakatoliko ka? Ha? Unsa man ang katoliko nga tinuod? Maglikay sa sala. Diri sa unang pagbasa, ang sala mao'y mibungkag sa relasyon sa Ginoo o sa tao. Nahinginlan sa paraiso ang tao kay nagpadala sa bitin. Ang tinuod nga katoliko andam magpakamatay para sa iyang pagtuos Ginoo. Muna sa atong ikaduhang pagbasa niingon si San Pablo, kining atong lawas nga madugta ato ning biyaan. Siguruon nato pagtan-aw ang atong dili makita nga kinabuhi. Unsa man kinabuhi ang di makita ang atong kalag. Ang tinuod nga Katoliko nagmahal sa kalag. Gitagbaw niya ang iyang kalag, dili ang iyang lawas. Giling niya imong tupad. Naway nagpuyo-puyo sa inyo. Naway naglive-in. Sa ako naidaghan. Sa akong kaliwat, naidaghan. Di man gina maminaw sila nako. Sag magwali ko, masuko pa. Pero nasa iuban hinoon, muingon sa nako, nakaamgog yung ko pader. Magpakasal na gid mi. Karon lang yung few days ago, dinhinian hinako pader, nagpa-picture mi kay nagka-reunion ming mga managsuon. Nako ngano man tungod sa kasal aning among igsuon, 30 na ni kapin katuig nga way kasal. Nya ni dool din siya nako pader, salamat jud ko nimo. Ang una gyung nagsigig sunod nimo, ang ako gyung wife. Na in love siya nimo pader. Sige siya buntag gabi sige siya paminaw nimo og ningon gid siya dong din agid mada siguro na jud ko nga kita padong nagitas impierno ani
Mao na kun mahimo mamaligtas Ginoo, nagpakasal sila 14 niyang lipaya. 30 ka tuig kapin, pero nay uban nato dinhi magsigig yung pagahi sa ulo, di gyud maminaw. Nya Katoliko pa ka na, nagpuyo-puyo man ka, nahigugma man ka sa sala, nya kanang sala iya man nasyawa. Gilaing pangutana naway nagkabit-kabit sa inyo. Naway nagkabit-kabit. Wa? Og naay nagkabit-kabit, di gyapon ka Katoliko. Gisagol nimo ba ang Katoliko og ang demonyo? Sige, ingna na sad. Way nagkinihaay sa inyo tungod anang utlanas yuta. Mga managsuon, mga kaliwat, way nagkinihaay tungod anang yuta. Wa? Og naa dili ka Katoliko. Nga sige kag simba, sig simba. Way ayo. Lain na sad. Ingna way nagkinihaay or nagbinungulay sa inyo tungod anang utang. Wa? Way nagbinungulay ug naa dili gyapon ka Katoliko, demonyo ang imong gisunod. Ug uban pang mga pangutana. Pasabot matud pa ni Kristo, kung gusto nimong ilisan ang taong kusgan, pangitag mas kusgan aron hinginla ng tawhana or gapuso ng tawhana. O kinsa may mas kusgan mga igsoon sa atong kinabuhi ang Ginoo. Ang yawa mubungkag sa atong relasyon. Naay mga malipayon kayong pamilya karon wa na magtingganay. Nangalusno na ngano man tungod lang gyud kini gamit anang sala. Unsa man tong sala? Kana lang capital sins, memorize lang na paligas, pride, sa tong usa, anger, lust, envy, sabi na sa paligas, gluttony, avarice, sloth. O, kana garbo, kasuko, kalaway, kaulag, kasina, or jealousy, envy, niya patuyag kaon, hangol kay kaon, niya kanang pagka hakog og mga butang, mga bahandi o gahom, o kanang katapulan, puwerteng daghanang tapulan karon. Unsa may timaan sa tapulan, di gyud mulihok basta way suhol, mao nay tapulan. Ayaw nang tapulan nga nagligid-ligid lang, pasabot ana nagligid-ligid na di na mo trabaho kay wa may suhol. Suhulig dako mo trabaho ng animal. No, nay daghan. Akamo di ay lingi ay mong tupad, ingna sugot ka patrabahoon way sweldo, ingna. Sugot ka mo trabaho, way sweldo. Di na mahimo at tapulan ka. Kaya ang tinuod nga mga lagad, matud pa ni Kristo, dili mangayog bayad. Mudawat lang kung unsay ihatag. Maunay kinabuhi ni Jesus, kinabuhi ni Maria, kinabuhi ni San Jose, kinabuhi sa mga santos. Munang napildi nila ang yawa. Nakaron, unsa may mas kusgan? Pride or humility? Mas kusgan ang humility. Basta imog yung palihokon ang pagpaubos, mabuntog gid ng pagarbuhon. Wa gyud pagarbuhon nga dili madutlan sa pagpaubos. Pero ang pagpagarbo di ginakaduot sa mapaubsanon. Para kung na asawa ka, sigihan kag kulatas imong bana, sige lang jog ingong I love you, this cannot change my love for you. Nang lagom na imong naong, I love you. Muabot yung panahon ka ng imong bana, din agin mo kulatan nimo. Muyaw-yaw na lang na, pakon, tanong ka buanga ka, I love you. Ana, pero wala kay ngipon, hurot-hurot naman. Pero sige lang yapog ang ingong I love you. Ahangtod yun ang imong bana, magsige na naggakos nimo. Ngano man, ma-stroke man na. Sige na nag-agbay. Moabot yung panahon nga moampo na nimo, magsige na nagpangita, day, asa man ka day, at timan ako day, salamat kaayo, I love you. Patay, ginawa. Patay. Adi tinood. Buntog gina, og magtupad ginang humility og ang pride. Bitan na kanang naay mo report nako padir unsaon man nako akong asawa, din amang ko padulgon ani, din amang ko patinggan ani. Nako sikiti lang. Sikiti ba?
Padul ilang gyud asawa gud na nimo. Isaw niya kulatahon ako, pakulata lang. Humility ba? Dawat lang yun. Anak niya, sige lang isang ingon, this cannot change my love for you. Isaw niya na may laing laki. Naku, alagari, sikiti. Hastang laki, anak, higugma. Sa paita sa dana pa din. Naku, pride sa na imong gamit. Ayaw gamit og pride. Tanaw na to, kinsa gyud mga lusno, kinsa gyud mabuntog, humility ba? O pride? Pilde ginang pride. Kanang last, kanang kaulag, at bangi rago naggugma o kaputli, samas gibuhat ni Maria, giminti niya ang gugma o kaputli, patay ginang last. Mauwaw gina. Bisan ko din ni simbahan, tanawa, na maging moder usahay nga, musulob o ka na mga spaghetti, ana ba, nindot ba tanawon, malipay ba ako magtanaw, Pero moabot yung panahon nga sa sige nimong lingi-lingi ang imong mga kauban nagsulob og tinarong, gitabunan ang lawas, gitinarong og sulob. Moabot yung panahon hilasa na ka magtan-aw nimo. Niya may akong namatngunan dinhi nga sa una dagko kay kanal dinhi. Nigpakalawat nako, mo lipay sa ko magtan-aw sa kanal usahay. Kanal, lawas ni Kristo kanal, Pero karon ilan ang gialihan? Gialihan na dire. Nako, ay naman to. Otro sa ding giyawaan. Nalipay ko. Kaya ni ako'y naobserbahan din hing pipila. Di man ko moingawa. Nabitay mo ako, Pader, butangin nag-dress ko, diha tubangan ako. Di ko huwaton ako nga sila mo mo pasod sa Ginoo. Kaya magbutang ko nag-dress code, mura ni dinig military camp nga naay mga roles. Mura sa ning opisina. This is church. Welcome ang tanan dinhi. Sinatia ang Ginoo ug makasinati na kas Ginoo, everything good will follow. Pasudla ang Ginoo nimo, everything good will follow. Hinginla na sa Ginoo ang mga yawa nga naa nimo. Kamorong mga bana nga naghilak tungod ang inyong asawa, buhata lang gid ang maayo. Mahinginlan ra ng yawa diha, makapuntos ra gyud mo sooner or later. Kamong mga ginikanan nga naghilak, kamong mga asawa nga naghilak tungod anang inyong mga bana, inyong mga anak nga mga buangon kayo, gamita lang gyud ang Ginoo. Everything good will follow.